Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios og amahan sa tanan. Diha ni Kristo imong anak og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay nga simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan ug hiusahag kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eucharistia ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay uban sa panabang sa Espiritu Santo. Magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay nga mamahimong balay sa panagdait o pag-ampo o sa kanunay mangita sa imong kamatuoran o magpuyo diha sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, Maria ug Jose, iampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw sa Ginoo, no? Sa gihapon mga tinahod nga tigpaminaw ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko niyan usab sa kahanginan. Of course, tinigyapon sa RMN Dipolog, DXDR, no? 981, no? Sa dial sa inyong mga radyo, no? Sa AM o sa FM sa 94.1. 94.1 FM, mag-usab sa online internet, makita og madungog, no? Sa rmndipolog.weebly.com. Okay? Pizza 7, no? Sa bulan sa Pebrero, tuig 2016. Alang pod sa kadtong nagsunod pod sa lain natong tulumanon, no? Mga tag-adlaw, nga giuluhan og lamdag sa kahitasan nga Lunes hangtod sa Sabado alas 6:30 sa gabi ngadto sa alas 7. Doon na tayo pahibalo kay sa ato na pong napahibalo sa miyaging Domingo nga human sa unang bulan diin nasugdi kining maong tulumanon, no? Matag adlaw ni break sa ta, no? So human sa maong bulan jud ni adtong 31, mi break ta og mga pila ka adlaw. Unsa man taron pitsa 7, no? Uno ngadto sa 6. Ni break tag mga unom ka adlaw og ato na pong i-resume, no? Ipadayon na to tong matag adlaw na tong tulumanon. So magsugod karon, no? Yang kay Domingo man ta alas 2:30 ta, no? Unya sa tulumanon lamdag sa kahitasan, no? Human sa sangka, no? Sangka sa Katarungan, no? Atong ipadayon to alas 2:30 unya hangtod sa alas 3. Dayon pagka Lunes na pod taman Sabado, gabi na pod, no? Alas 6:30 ngadto sa alas 7. So sa dili pa ta na, niapa man ta sa alas 6 ngadto alas 7 nga edisyon, no? Matag Domingo. Diri pa ta sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Diin dugay-dugay na ni, no? Ni warawara, no? Warawaras kahanginan. Sukad pa ni atong 2007. Hangtod karon padayon gihapon, no? Sa hinuon, ang oras ni ani ni adto alas 12 man sa kautuhon ngadto alaw na, pero atong gibalhin ni ining orasa, no? Alas 6 ngadto sa alas 7. Karon atong hisgutan, katong ato pong hisgutan, no?
akong gipahibalo ninyo nga atong tukion pag-ayo kining development of doctrine. Kini bang pag-uswag sa atong pagsabot sa atong pagtuong Kristiyano. Kay kining pag-uswag sa atong pagsabot sa tinuhuanong Kristiyano, daghan kayo ang hangtod karon wala makasabot. Gani ang maong pag-uswag o sa in English pa development, mo hinoon ni gigamit nga hinungdan o rason o usa sa mga rason diin ang atong tinuhuang Katoliko gibiyaan. Gibiyaan tungod kay dili naman kuno mao hinoon ning atong tinuhuang Katoliko kung ikumpara sa pagsugod yun sa atong Ginoong si Hesus Kristo na itong unang siglo, kon the 1st century. So kay dili na mao, ang dagway, ang iyang pagtulunan ko no, mao nga di mo do matud pa, kining tinuhuang Katoliko, dili gini mao ang tinuhuan nga gisugdan ni Kristo, no? Ini adtong unang siglo. So kay dili naman mao, so nganong magpadayon pa man tani ni, no? Anong magpadayon pa man tas tinuhuang Katoliko? No, may no mga tinahod nga tigpaminaw. Dunay mga pipila katudling sa Biblia nga gibasihan sa atong mga igsuon nganong nakaingon sila ana, no? Nga moingon sila nga wala gyoy pag-uswag, no? Pag-develop sa mga doktrina, no? Kay og unsa tong gitudlo nila sa mga apostol niadto mao ra gito di na ginato na dugang-dugangan. Di na gyud dugang-dugangan. So kung dugang-dugangan pa maigo tap kuno pananglit anang nas pinadayag kapitulo 22 bersikulo 18 ngadto sa 19. Nga nag-ingon si San Juan nga ayaw dugangi ni kuhae o unsa may naisulat diri sa kasulatan. Mao na nga kung duna pa kuno tay mga gitudlo o unsa pa diha no sa atong pagtuo, pagdugang na. So nakalapas ta ni anang giingon ni San Juan sa pinadayag 22 18 ngadto 19. No? Unya, no? Ang atong tagsa-tagsaon nato ni kay og mo hisgutag ubang mga objection then makalimot niya ta, no? Wala ra ba ta magdala og kanang guide diri, no? Impronto ni atong tulumanon karon. Sumuna ato ding tagsa-tagsaon, no? Actually no mga tinahod nga tigpaminaw, ang suliran gyud ni no, ang problema gud aning ni ang kaguliyang matawag man nato ni kaguliyang kay disagreement man, no? Sumpaki ba sa baruganan may tungod sa pagtuo. Ang hinungdan ani dili gyud actually nga kitang Katoliko atong gisupak ng mga tudling nga sa Biblia, no? Ang suliran o problema ani naara gyud sa pagsabot. Naara gyud sa pagsabot. Ngano man kay mobya na nga pasidan anta sa pananglit sa 2 Pedro 1:20. Nagpasidaan si Pedro nga kining pagsabot pananglit kuno sa kining mga propesiya, no, mga naisulat sa Biblia, utag na mga propesiya kay diri sa Biblia naa may mga propesiya o panagna. Unya kinahanglan man ni sabton kay walay kapusalanan kung ang maong mga sulat dili pagkasabton. Kung naay sinulat kinahanglan sabton. Unya diha sa pagsabot nag-ingon si Pedro nga, kining mga nahisulat, no, sa propesiya o tagna, dili kanang kinaugalingon nga pagsabot. Sa in English pa na, private interpretation. Nga naman, kay kung private interpretation, God, kanang sabton bang kinaugalingon, ang mahitabuan na, mabahin man da. Magkabahin-bahin man da. Ang ingon rabas Pablo diya sa
Roma 16:17 nga atong bandayan o ingon siya nga bantay mo, no? Kay kanang panagbahin-bahin, no? Supak na sa atong pagtuo. Likayan gani matud pa, no? Diha ni San Pablo sa Roma 16:17. So mabahin man ta kay kitagong mga tao tagsa-tagsa inigbasa sa Biblia, mahimong dunay mga pagsabot nga mag-usa ta, mutakdo. Pero naaman po'y dili ta mag-usa. Sobot pasabot, ang sumada total sa atong pagbasa sa pagsabot, dili gyud magparehas. Magsumpaki gyud ta, mo bitaw na ang atong tinuhuan ro nadaghan. Nadaghan ang atong tinuhuan, wala na gyud masubay o matuman tong giingon sa Ginoo nga, Amahan, mausa unta sila maingon nga ikaw og ako usa. Kay usa ra man gyud pod ang tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Naa sa Mateo 16:18 sa iyang pag-ingon ni Pedro, sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong iglesia, no, sa bagong hubadon nga common simbahan. Tukuron ko ang akong simbahan, no? Kay kanagong iglesia pinulungang kinat sila man na. Dili man na lunsay gyud nga Cebuano o Binisaya. Na mga pulong manggod nga kinat sila kay na-influensyahan man tag mga katsila sa una dire, di ba? Gikankir man ta nila. Mao na nga doon natin mga pulong nga hangtod karon atong gigawi, no? Nga wala na to gyud gamita hinuon ang atong lunsay nga Binisaya para sa nang chinilas. Hinuwaman man nato na sa ilang mga pulong. Daghan kay mga pulong nga atong gigawi-gawi, no? Higamit nga kinat sila, no? Usa ni ana kanang iglesia, no? Okay, ang lunsay nga pag Binisaya o pag pinulungan natong Cebuano ana, lagmit ang atong gawion katilingban. Katilingban o unsa pay atong gamiton ana, no? Gani ang uban tawgon ng asembleya o katawhan sa Ginoo. Pero ang sa mga Biblia nga atong nabasa ron simbahan. No na, hindi mo malibog ba, no? Hinoon double meaning ang simbahan. Pwede sabton building, pwede pud sabton katawhan yun, no? Diha sa 1 Timoteo 3:15 nga ang iglesia o simbahan mao man na ang balay sa Dios. So mao na nga inigbasa na to tinagsa nga pagsabot magkabahin yun na kay di man yun man nagsama. Unya, no? Diya sa Juan 10:16, pahinumdom nga ang gitukod ni Kristo, matod pa niya, usa ni siya kapanon. Usa ka magbalantay. But pasabot, usa ang leader ba? Dili lain-lain. Dili daghan. Kay, kung daghang leader, lain-lain, bahin-bahin, no? Division. So mao na nga gibawal ginang kinaugalingon nga pagsabot sa Biblia. Then, punan pa diya sa Proverbio 3:5 kung wa ko masayop sa paghinumdom, mao gihapon. Parehas yun ang 2 Pedro 1:20, bawal lang kinaugalingong pagsabot. Kay kana laging kinaugalingong pagsabot, makapabahin-bahin na doon na. Ang hustog yun nga pagsabot aning Biblia, gitawag na to nag authoritative interpretation. Authoritative. Nga naman kay si Kristo, wala biya siya mag-ingon nga sa pagtukon niya ang iglesia nga, naay mga basahon, panuwat mo mga libro, magali mo, ingon si Kristo nga, giingnan niya mga apostolis tagsa-tagsa nga magsulat yun mo. Wala. Kaugalingong kabubuton to sa mga tinunan. Gawas anang pinadayag, no, sa pananahon nga si Juan, isugo sa pagsulat anang kanang revelasyon niya sa Juan. No? Pero yung tagsa-tagsa sila, tanan, wa gyud sugua pagpanulat og mga libro. Di ba? Except anang sa John nga ug unsay nakita niya sa paranahon diya sa pinadayag gipasulat na niya. Pero wala gyud sila tagsa-tagsa pag-ingon isulat na ninyo. Wala. No. So mao na nga pag kuan diha nga ibawal lang kinaugalingong pagsabot sa hinungdan lagi nga bahin-bahin ta, no? Kinahanglan kanang authoritative.
Kay mingon man ang Ginoo nga diha sa Juan 20:19-23 nga gihuy pa niya sa espiritu ang mga tinun-an. Dayon giingnan niya maingon nga gipadala ako sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So mao na nga dili kay bisan kinsa ang gitahasan ni Kristo aning pagpanudlo sa iyang kamatuoran. Ano man kay kung bisan kinsa pa wala na lang unta siya magpili sa mga apostoles nga iyang gi-authorize sa pagpanudlo. Moingon lang ta siya nga bisan kinsa di na ko magpili og 12 ka apostol kay ako lang ipahulog ning pulong nako nasulat na diretso dahil mubasa ng mga tao. So kung sa ilang nasabtan, sige, mauna na. Kay lahi magpagsabot, so okay ra dahil nang maglahi-lahi din ang pundok. Madaghan ba? Wala man mag-ingon ng Ginoo na. The fact, masabot na to nga, ang unang gipili niya mga apostol, but pasabot na, di ay otorisado nga, mutudlo aning Biblia, o mo interpret aning Biblia. No? Kay diya sa Roma 10:15, ingon man siya nga, unsaon man pagwali kung wala siya gipadala. But pasabot, unsaon pagwali kung wala siya gi-authorize. Importante man gud ang authorization. Kay kanang authorization god nagpasabot na nga aron doon na tay unity, doon na tay kahiusa riya sa pagsabot aning Biblia. Okay, kabalo ang ginawa na. Kay kung bisan kinsa lang, lahi-lahi man ang pagsabot. So, mabahin ta, no? So, mao na nga naagi pag-authorize, gipadala. Mao to, una, gipadala ni Kristo ang mga apostol. Then, ang mga apostol po, kung atong basahon ang ilang mga sinuwat, no? Unsa man po ipaagi nila sa pagpadala o pag-authorize, mao man ang ordination o pagpandong sa kamot. Mao na nga, tanawon din nato sa history, kinsa man tong gipandungan sa mga apostoles. Then katupong ilang gipandungan, kinsa man po tong gipandungan nila hangtod gyud sa atong panahon ron kay lig-on man ang simbahan ni Kristo magpadayon man sa Lucas 1:33. Mao na nga kung dili tan-aw na to ng kanang bahina, kanang authorization, mo nang bisan kinsan lang din atong paminahon. Mao man ang nabuwag sa nadagan ni atong tinuhuan. Importante authority. Unya god sa ato gong pagtuon nakita man gud nato ng authority nga naa sa atong mga obispo. Obispong Katoliko kay klaro man gyud, no? Example ato naman ning gibalik-balik nga pananglit si Obispo Ignacio nga kanunay gyud nato ning kutloon kay tinun-an man ni siya ni San Juan. Obispong Katoliko man to. Ang sumusunod sa mga apostoles mao ni mga obispo. Pero ang atong mga obispo ron dili lang nato tawgon og apostol kay kung mayon kay tag-apostol, exclusive na nga termino nga gigamit nato katong unang gipili ni Kristo nga mga lideres sa simbahan. Sila ra katong 12 ka apostol. Ang gali na inadugang ato awahin na tawag si Apostol Pablo. Ang uban, ang ilang mga sumusunod, gitawag na natog mga obispo. Unya, sa karon pod sa atong panahon, gi-qualify aning hierarchy ang uban, ang senior, gitawag na tog kardinal. Pero obispo ra gihapon na. Ni allowed man pud ana kay naa may gahom ang simbahan sa pagdili og pagtugot. Mao na. Unya kanang pagtawag obispo mahimong gawion nato ang biblical reference ana basis kanang sa Buhat 1:20. Buhat 1:20 Acts chapter 1 verse 20, kay naa diha mabasa nato nga pananglit kadtong katungdanan ni Judas. Di ba si Judas usa man to sa nahimong tinun-an apostol, nahimong tinun-an sa atong Ginoo pero na bakante lang to iyang katungdanan kay naghudas man siya, no? Naghudas siya iyang manggibaligya atong Ginoo, no? Naghikog man siya. So nabakante iyang katungdanan. Dayon gipulihan ang iyang katungdanan kay giingon diha ang katungdanan ni Judas nga nabakante kinahanglan dunay mopuli kay nasulat naman po na dias kasulatan nga ang katungdanan gali kung mabakante kinahanglan dunay mo padayon ana. Musalo. Dunay mopuli. Mao na nga kinsa toy na nakapuli sa katungdanan ni Judas, si Matias. Nag-eleksyon sila katong ilang eleksyon sa pagpili kinsay mapulis katungdanan ni Judas.
Dili biya na black voting ha. Ripa. Basahan ninyo diya sa buhat 1. Dili black voting ang ilang eleksyon. Ripa to, no? So, mauna nga si Matias, unya, kung basahon na to sa King James Version, ang termino nga gigamit sa katungdanan ni Judas nga nabakante, nga gipulihan ni Matias, ang gitawag diha og sa King James Version og bishopric. Bishopric. Karaan nga pinulungan po nga kanang sa King James Version. Murag na pagka-archaic, subot karaan. Bishopric. Bishopric sa ato ron, para mamubo, bishop, sumpayan la Greek sa King James Version. So, muna nga ang kanang katungdanan sa mga apostoles, ang ilang sumusunod, gitawag na itong obispo. Obispo. Dayon kay daghan namang nahimong obispo, kay dugay namang kay ng simbahan na, muna ang gi-hierarchy po na to. Ang mga senior, siguro na, bishop, na muna gitawag na itong kardinal. No? So, muna, pero obispo rin po na. Then, pinanguluhan sa katungdanan ni Pedro nga gisaw po sa atong mga Santo Papa. Ang iyang pagka-chief apostle, kay naman yung chief, kay nadiha sa Juan 10:16, usa ka panon, ubos usa ka magbalantay. Si Kristo mo ay magbalantay. Espirituhanong magbalantay nga usa. Pero ang iyang pagkamakita nga magbalantay, iya ka nang gitugyan ni Pedro. No? Klaro kay na sa Juan 21:15-17, kanang pagka-visible head. No? Dili na ito naisgutan tong issue po ana sa Iglesia ni Cristo, kanang visible head. Okay, ato naman ang naisgutan. So, mao na nga, iyang gipasawo. Gipapulihan yan ni Pedro ang iyang pagka-visible. Dili ang iyang pagka-espirituhanon nga shepherd ha, kay si Kristo nagpabili ng iyang pagka-espirituhanon nga leader. O magbalantay. Pero tuwa na siya sa langit. Pero ang pagkamakita nga magbalantay, amaw nang kanang katungdanan ni Pedro. Kay klaro man diya sa Juan 21:15-17 nga ang panon, ang katawhan nga makita diri sa yuta, iyang gitugyan ngadto ni Pedro. Ang pasabot si Pedro mo'y mubantay sa tulo ka klase nga karnero nga atong natibot pasabot dili pa hamtong, dayon mga karnero, kaduhan niya lituka, kay duha man ka klaseng mga hamtong, ministerial o non-ministerial. Muna, gitugyan ito ni Pedro ang pagdumala. So, muna nga ang makita nga Pangulo, muna ang atong Santo Papa. Kay atong Santo Papa, man ay nakapuli sa katungdanan ni Pedro. Kung tanaw na to sa history, kanang listahan na to sa mga Santo Papa ba? Gikan ni Pedro. But pasabot, ang klaro kayong makita na to sa history nga klaro kayong authorization gikan sa mga apostol na sa atong mga obispong katoliko. So sila mo'y silbing final arbiter aning Biblia. Dili bisan kinsa, kay kung bisan kinsa kalanrakas gyud niya atong tinuhuan. O bitong nagkalanrakas taron kay bisan kinsa may gihimo na tong final arbiter. Ang ato manggaling gobyerno dili manggali daghang final arbiter, usara manggali ng Supreme Court. Di ba? Kay unsa may nakadautan o dili makamaayo anang daghanon ng final arbiter. Kay dili magyud magparehas ng desisyon. Di mulibog ang mga tao kisa may tuhuan atong desisyon ani nga lain-lain man. Mao na nga atong nasod usara gyud Supreme Court. Ang Supreme Court na ay mga leader, mga justices, napoy chief nila. Inana pod ang Ginoo pa di kay balo ana. Una gipili niya mga apostoles, then si Pedro mo'y chief, klaro man na, klaro kay na ugayuhon na tug sabot ng naasulod sa Biblia, no? Nya dili bot pasabot pod nga ang mga lideres diya sa simbahan nga dili na lang gyud masayo personal, masipyat po na sila, sipyat kay Pedro, yang gilimod si Kristo. Mo nang di kalikayan nga usahay magsumpaki sama ni Pablo ug Pedro, mga tinunan, mga personalan magsumpaki na sila, no? Ako po ning gisgutan ninyo kay bantay mo kay naarabay mga pastor, ministro sa ubang dinuhuan nga unsaon ta nila pagpabugnaw sa atong pagtuong Katoliko. Sorry, no? Ilang pangkutloon na basa na silag mga librong Katoliko unya maot kayo ang ilang intention ba? Na ay mga dili Katoliko ron kasagaran mga ministro gyud o pastor, mubasa silag librong Katoliko ang ilang tumong dili aron masayod sila unsa gyud atong doktrina.
No? Lain maot kayo ang tumong nila. Mubasa sila sa atong mga libro aron pangitaon nila to asa to asang bikil. Unsi sayop para himuon nilang atake sa atong tinuhuan para mabugnaw ta, di ba mo na? No? Oh, lain kayo ang intention ba, no? O unya, sila ra ba mo pasabot sa atong gisuwat? Dili ra ba pud magkadimaw ang ilang pagsabot, no? Mo nang magkalanrakas ng atong pagpaminaw nila. Mo na nga mahimong mabakak, mabalik-balik sa kahanginan, sa telebisyon, ya wala pa'y mutubag. No? Walay programa nga parehas ng atong programa. So, mao na nga mapasagdan, balik-baliko ng bakak, mahimong tinuod na sa mga taong naminaw ra ba. Oh. So, mao na nga kanang kini bantayan nato nga authorize. Kinahanglan ang authorize mo final arbiter na sa Mateo 18:17 no nga sa Mateo 18:17 ang prueba nato nga masabot diha nga ang final arbiter kadtong gi-authorize ni Kristo ang mga apostoles. Simbahan nga gipanguluhan sa mga apostoles. Kinsa kuno tong mga kuan na mga sungi ninyo unsay insakto ani iadto sa simbahan. Kung dili maminaw kuno simbahan o iyang iglesia, isipong makasasala, mahintil ang o kubradors buwis kuno kanang kubradors buwis nila niadto sa una makasasa man kay dili man faithful sa insakto kay nagpractice man sila pangulikta og buhis sa dili insakto mao nang kanang kubradors buhis mo na gigamit nga pulong paghulagway sa mga makasasala pananglit ni adto panahon sa Ginoo. Ambot sa atong panahon karon atong mga collectors buhis og ingon ana bagihapon, no? Pero mao na sa una nila ni adto. So mao na nga ang final arbiter o mo tudlo unta ani ang Biblia ang mga gi-authorize unya sa history klaro kaayo kanang ordination nato sa atong mga obispo klarong gikan sa mga apostoles. Pananglit si Obispo Ignacio, no? Obispo Ignacio niya. O sa atong nahibaw-an ang ordain niya, no? Kung ako masayop, correct me if I'm wrong kung nasipyat ko da sa paghinumdom. Si Pedro may ga-ordain niya pero ang iyang teacher si Juan Jud, si Saint John, no? Disciple siya ni Saint John. Then napay usa pa ka obispo nga Katoliko gihapon nga tinun-an ni San Juan, si Bishop Polycarp. Bishop Polycarp. Research mo naman sa internet, no? Bisag diya sa Wikipedia. Search lang, Bishop o Polycarp. O kining Obispo Ignacio, no? Kita na to diya nga mga tinun-an na puros ni San Juan. Then, kana ra bang mga sulat ni Obispo Ignacio? Diha po na to mabasa. Nga kanang pinadayag 1-10 nga Lord's Day, klaro kay na nga ang insaktong interpretation ana dili nang sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist nga Sabado kuno gihapon na. Klaro na sa mga writings ni Obispo Ignacio nga Domingo na. So, unsa pa daghan pa kayo no, malimot lagi ka sa uban. Dayon kini si Obispo Policarpo pod naa po ni siya tinun-an nga kadto si San Ireneo. San Ireneo, Bishop Ireneus. Hinoon si Irenaeus, dili siya direktamente nga disciple sa mga apostol, no? O ni San Juan, no? O dili siya disciple ni San Juan, pero disciple siya ni Polycarp. Pero katuhuan gyapon si Obispo Ireneo, ngano man kay ang iyang teacher, iyang maestro si Kuan man, Polycarp. Unya kinsa man po'y maestro ni Polycarp? Si Kuan, si John. So, katuhuan gihapon si Polycarp. So, ang klaro na to nga kining authority sa atong mga obispong Katoliko, gikan jud sa mga apostoles. Bot pasabot, ang final arbiter, aning atong pagsabot sa Biblia, kining atong mga obispo. Kana gitawag na to nag-magisterium. Ang hugpong sa mga obispo, pinanguluhan sa Santo Papa nga successor sa katungdanan ni Pedro ingon nga tinugyanan sa mga yahos giharian sa langit gitawag na tug magisterium ang ilang kahugpungan nganong magisterium mingon na ba sila asa man na mabasa veritas ng pulong magisterium das Biblia? Of course wala. Wala. Pero sa po na ng Trinity walay pulong Trinity diya sulod sa Biblia pero daghang gatuo nga anang pagtulon ana kay ang gitawag anang pulong Trinity
ang kahiusahan man no, sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo nya naman sa Biblia. Mateo 28:19, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Pero kanang pulong Trinity wala na sa Biblia. Peras po anang monotheism. Di ta kabasa sa Biblia anang pulong monotheism. Pero tinuod na ngano man kay ambot pasabot anang monotheism ang pagtuo nga usaray Dios. Di ba? Unya na sa Biblia nga ang Dios usara. Pero wa tay mabasang monotheism di sulod sa Biblia. Naanon mabasa sa Grego mono. Pero sumpayag theism, monotheism, wala na sulod sa Biblia. Di ba? So inanaragon ko na nga. Kanang magisterium mahimong wala sa Biblia pero kung sabto na sa Biblia kanang grupo sa mga apostoles. Okay? Kanagong pulong magisterium gikan na sa pulong Latin nga magister. Unsa may but-sabot anang magister? Teacher o guro, maestro. Di ba mga apostol guro na mga teacher mo na kay magtutudlo gud. So mao na nga mayong kag magisterium hugpong na sa mga magtutudlo. Unya ang unang hugpong sa mga magtutudlo mao man mga apostoles, but-pasabot sila ang unang magisterium. So sila may final arbiter anang Biblia. Na karon kay lahi man atong style ron. Bisan kinsa may atong tuhuan mo tudloan ng Biblia, mao na nga nagkalanrakas ta. So klaro na. So tingali muuyon na mo nako nga kinahanglan gyud authorize o pinadala gyud mga ang mutudlo nato aning Biblia. O mao na mga obispo. Mao na nga kung doon na gali mga debate nga di na magparehas og sabot, mo na din ang mga obispo. Maghimo tag konsilyo ani. Tigom ta, dito ta magdebate. Dayon, pag humag-debate, mao ni. Mao gini, tinuod. Para sa itong Council of Jerusalem. Baling debate ato, basahan ang buhat 15. Okay, sa bago pa ang simbahan, maglibog man sila, asa man ipadayon pa tong balaod ni Moises, padayon pa tong tuli. Isipon pa bang mahugaw ng hintel? Dili na, may kuhaan yun, dili yun, kita na yun mga Hudyo. Mo tong baling debate dito sa Council of Jerusalem. Pag tingog ni Pedro, hilom sila tanan. Away ni Supak kay siya may chief apostle, siya may chief justice. Dayon, gidasunan dayon ni Santiago kay siya man po'y obispo dito sa Jerusalem. So, hilom ang debate. Sa maura po na, pag abot po sa ikatulo nga siglo, naaman po'y pare nga si Arius nga, dili lagi Diyos si Kristo. Paras ba nang tudlo ni Felix Manalo? Iya mo pong gi-challenge ng pagka-Diyos ni Kristo. Debate na po. Dito sa Concilius Nicaea. Hinoon, naningamot po atong Concilius Nicaea, si Constantino kay siya may emperador po atong panahon na dito sa maong panahon. Then, kagulihan po ng mga tao ato. Okay, din na may influence si Constantino sa Christianity kay siya man ang burag siya may una siguro tong emperador no nga may nilambot nidawat sa Christianity nga wala na gilutos. Mo to kita niya kagulihang maning Kristiyano pod. Mo to nga ening kamot din apo dito ang Santo Papa. Mo to nag-council sa Nicaea gilantugian. Gikundi na itong pagtulon ni Arius, pare nga rebelde, nga, sayop ka Arius. Niya, wag yun, patuo si Arius, Niya, mayra ba mo debate, daghan pong obispo na kabig niya, mo itong nilambo po itong Arianism. Hulga po ito sa simbahan during the 4th century. Mas hulga pa ng Iglesia ni Cristo. Nga naman, ibalik ka influential ng Arianism sa una. No? Niabot ko itong 300 to 400 years. Ang Iglesia ni Cristo ron, nag 100 years pa man. So, dili pa sila kaparehas sa ilang kagamhanan sa Arianism. Mas grabe gito kagamhanan itong Arianism sa panahon hulga sa tinuhoang Katoliko. Pero wag gyapon, nawala man gito. So, makita na to asa gyulig-on, no? Ang tinuhuan yung Katoliko. Kay magsaaran man ni sa Ginoo nga bisan hanggang haan sa impierno dili makabuntog. So karon, nakakaon naman taglapas naman tag 30 minutos. Then adto na dayon ta sa katong mga tekstos Biblia, no unsaon to pagsabot. Kay dili man gyud ingon nga kitang Katoliko supak ta sa mga teksto nga gigamit nila.
Diha aras pagsabot, wa magkaparihas, wa magkatakdo, mao na nga, nagkaingon silang sayop maning Katoliko. Niya, bantay ta, kay naarama sa Isaiah 5:20 nga, moabot ang panahon nga ang insaktong pagtulunan himuong sayop. So, niya, karon kanang atong pagtulunan mahitungod sa development of doctrine, but pasabot, galambo ang pagsabot. Ila man ang supakon, kay maingon man sila, na tanawa o pinadayag 22, 18, 19, dili lagi dugangan ng kanang unsay nasulat diha. So kanang inyong pista, daghan naman na, wala man na sa Biblia, dugang na na. Maana man sila, na pista ni San Vicente, pista ni San Antonio, pagkadaghang pista na to, di ba? Oo. Kay nagtuo man tang Katoliko gud nga tugtan tas Ginoo na kay gitagaan man tagahom sa pagdili og pagtugot Mateo 18:18. Di ba? Ang inyong idili diri syuta idili sa langit, ang itugot. Nyamingon mo sila, so sayop na kanang inyong pagdugang-dugang mga Katoliko kay dili pun anang unsay nasuwat sa Biblia. Na karon unsa may itong katinawan ana? Tinuod biya na gipun-an magunato nang unsay nasuwat sa Biblia. Ula oy, pananglit, kanang pinadayag, kay kanang pinadayagon, nag-ingon si Juan diya nga, ang iyang nasulat kuno sa pinadayag, gani wala pa siya maghisgot sa ubang basahon. Ang iyang gisgutan, kararang pinadayag, kay singular man, ni ining basahona, ni ining libruha. Timanan biya nato nga kanang Biblia, daghan ng libro, gibukbahin, giusa. Pero kanang pinadayag 22, 18 ngantos 19, ang gisgutan ni Juan diya, ang iyang gisulat sa pinadayag. Ingon siya nga, kining gisulat na kus pinadayag ay nigdugangi. Na, mauna nga, og unsa nang nasulat diya sa pinadayag, di na to na dugangan ng pangutana, gidugangan ba na sa Katoliko? Yo, asa man ninyo, kining pinadayag, asa man ni taman, chapter 22 verse 21. Ang Revelation o pinadayag, chapter 22 verse 21. Karon, kung gidugangan ni Katoliko, asa may tanawan ninyo ng Biblia ang Katoliko, gidugangan ba nag verse 22, verse 23, verse 24, gibutangan diya pananglit miyog. Verse 22, pista ni San Vicente. Verse 23, pista ni San Antonio. Verse 24, unsa pa na nga itong mga gidugang bago na nato diri sa Biblia, wala oy. Kanang atong nagdugang nga mga pista, wala na nato na gipuno diri, gisulat diri sa Biblia. Lahi na. Mga debosyon na nato, pagpalawom na sa atong pagtuo kay kanang mga santos, nganong magpista man tag mga santos. Ato silang pasidunggan. Ato silang gihimong example. Nya ang atong gibasihan ana, ang Biblia o ang tekstos Biblia nga atong gibasihan anang pasidungog sa mga santos. Nay ubay nga sitas pero usa lang ang kutlo na to, kanang sa 1 Corinto 11:1. Unang Corinto 11:1, naingon si Pablo diha, awatan ninyo ko, o himu ako ninyong example, ingon nga akong giawat o gihimo na akong example sa Kristo. Sa ato pa, sa pagtulunan din Kristiyano, dili lang kay si Kristo mohimo na itong example. I-appeal po ang mga santos. Mo man ingon ni Pablo. Di ba? Santos mas Pablo. Ingon siya nga, sunda o awata po ko ninyo, himua po ko ninyo example. Ingon nga, gihimo na akong example sa Kristo, no? 1 Corinto 11:1. Sa ito pa, mga santos day, himuon po na itong example. Ngayon, saan mo na ito paghimong example? Muna nga, himuan na itong libro, muna na yung mga lives of the saints, kinabuhi sa mga santos. Dayon, parang di kita kalimot, maghimot tag mga visible sign. Visual aid ba? Bras ba sa eskwelahan? Ang maestra, ang teacher mo, parang dili malimtan, amo na example. Naay picture, naay larawan. Dili lang himuong Dios kay ma-idolatry naman buta kung himuong Dios. So, muna pagdulon ng Katoliko, naghimo tagdaghang mga larawan, gihimuan manggali nila ang atong mga iglesia ni Kristo, gahimo manggali sila monumento ni Felix Manalo. No? Pero wala sila yung monumento, larawan sa mga santos. Kay siguro mas balaan siguro si Felix Manalo kay si Felix Manalo ra man ilang gihimuag monumento. Si Kristo wala sila. So usay makaingon ko nga mas balaan siguro si Felix Manalo kay ni Kristo kay wa man sila monumento, wa man sila larawan ni Kristo, no?
Oh, pero si Felix Manalo dako kay na diyang monumento na sa sentral ba na nila. So, mao na nga kita mga Katoliko, pwede ta makapuno sa allowed ta makapuno para sa anang mga balaod. Ecclesiastical law. Pwede ta kapuno diha. Kay klaro man sa Mateo 18:18, pero og unsay dili papunan, dili po nato punan. Para sa nang sa Deuteronomio 4:2 ba na? Nga naghisgot og napulo kasugo. O kung saan ang napulo kasugo, dili na to punan. Munang diya sa Biblia, wala mo na to punin ang atong napulo kasugo. Pero kung maghisgot ecclesiastical law, lahi na po na. Ang inyong idili drisyuta, idili sa langit. Abisan manggali ng mga iglesia ni Kristo, naampun sila ecclesiastical law kay naman sila balaod nga wala po di asulod sa Biblia. Sample, kanang ilang lagda nila nga ang mga ilang council mo pili kinsay butuhan sa eleksyon. Wala mo na sa Biblia. Pero mo na nailagda nila nga ang magpili kinsay butuhan kanarang council nila. Wala na sa Biblia, nga kung mag-elisyon ng gobyerno na ang mga council mo dyan magpili kinsay butuhan, then black voting na yun. Wala mo na. Di ba? Pero ilan ang lagda nga inana yun, kinahanglan mo, ginasubayon. Mao na. So, kay kung maingon pag ingon nga ayaw ninyong dugangi rin, tanan, dili pwede mapunan, awa, nakatuman na to, kay bisag mga dili Katoliko na ampo sila'y bangko. Nya, sige man nilag deposituhan na ilang bangko. Ay, sige, dugang niya. Maingon ta kay giingos Biblia, ayaw dugangi, nahasta na nga atong mga deposito des bangko, dili na pwede dugangan. Dili na. So, naara man na sa pagsabot. Dili ingon nga, dili ta kapuno sa ubang butang. Sa debosyon, pwede ta. Nga naman kay, ang atong reflection, good, pagsabot mag-uminto, sa ato pa, atong response sa pagtuupod, magka-uminto pod, mulambo. Unya, kanang paglambo, dili mo na supak sa Biblia, no? Tudlo mo na ni Kristo, no? Asaw na umbasa ng kanang paglambo. Na, pananglit sa Juan 14:12, no? Juan 14:12. Di na pa regali ito ilang gamiton diya kanang sa buhat 1 ba na 8:9 naingon si Pablo, ayaw kamo pagtuoan ng manudlo og mga pagtulunan nga lahi sa among gitudlo, no? Katong supak ba sa ilang gipanudlo? Ya pasangin lang din tang Katoliko ana nga supak kuno na ato mga pagtulunan. Dili kana ato mga pagtulunan Katoliko wa gyud bisag usa ka buok ana nga nasupak pras anang pagtahod nato sa mga santos kanang muluhod bata isip pagtahod. Nauyon man na sa pagtulunan sa mga apostol kay alang-alang mayon ka nga ang mga apostol wala manudlo og pagtahod sa mga santos. Ipatahod gali nang mga namunuan sa gobyerno. Nasa Roma 13:1 mga santos pa. Di ba? Kita mga Katoliko, luhod-luhod man ta, utahod-tahod man tag mga santos. No? Ya, wala naman itong mga santos, tuwa naman sa langit. So, ang ilan na lang larawan may itong ludhan. Isip pag simbolo na ilang larawan, ngabot po sapot nga, nagtahod ta nila, kay niluhod gud ta sa ilang larawan. Pero lainon man po sabot nila na sa dili Katoliko, ingnan man po, na kay galuhod ang mga Katoliko sa larawan sa mga santos, gihimo nilang Diyos ang mga santos. Inaunsa man na. Basta kuno luhod, himuon ng Diyos ang giludhan. Dili na mao. Bisan gani mga iglesia ni Kristo, kanang sa ordination nila, sa ordination sa mga ministro sa iglesia ni Kristo, na ako'y natay ebidensya na, kanang mga ministro nga ordinahan, muluhod na sa atubangan sa ilang executive minister kay ordinahan. Gihimo nilang Diyos ng executive minister kay giludhan. Sa mga ministro, maingon sila, wala man gihimong Diyos ng executive minister, pero nakita na itong galuhod yun, tanawa ragod, di ba, na-picture ataan ng ebidensya na silang pasugo. Nga muluhod ng ilang mga ministro atubangan sa executive minister inig ordinahan. Pero maingon sila, wala man na simbahan ng ingon nga Diyos ng executive minister, pero giludhan, pero pasabot ni pailalom sa pagmando. Kaming Katoliko, maamang po nabot pasabot. Kanang among pagluhod sa larawan sa mga santos, dili man nabot pasabot nga among gihimong Diyos. Pagpasabot na nga, gatahod minila, nga kung naapaon ta sila diri sa yuta, buhi pa sila, sila, ditso na lang bigluhod nila. Okay, buhi. Okay, naaman sa Biblia ng pagluhod. Atubangan sa usa ka santos kana dayang sa buhat 16:29 ug 30.
Pagkaklaro ana, si Pablo o si Silas giludhan, no? Pero wala himuang Diyos si Pablo o Silas, no? Oh. Pero lahi po tong sa kaso ni Pedro nga iyang gibadlong si Cornelio. Ano man, kay nasabot man ni Pedro nga kadtong pagluhod ni Cornelio niya, iyang sabot nga, oy mura man ko gihimong Dios ani, but pasabot, ang sabot ni Pedro sa luhod ni Cornelio, pagpaka-Dios, mo nang gibadlong si Cornelio ni Pedro. Pero wala namang pasabot nga kanang luhod, pagpaka-Dios na tanan. Kay kung pagpaka-Diyos tanan ng pagluhod, katungdanan ni Pablo o ni Silas, nga badlungon si katong tinugyanan sa karsil nga miluhod nilang duha, miyukbo na. Basahan ninyo, buhat 16, 29 ug 30. Buhat 16, 29 ug 30, nga si Pablo o si Silas giyukbuan sa tinugyanan sa karsil. Unya, wala badlungan ni Pablo o ni Silas ang gihimong pagyukbo, sa tinugyanan sa karsel, sa ito pa na di ay pagtahod, na di ay pagluhod, na di ay pagyukbo, nga dili pagpakadiyos. O mao po na kaming mga Katoliko, kanang pagyukbo na mo atubangan sa mga larawan sa mga santos. Pero kung buhi pa unta to sila, napatos yota, adili mi mo luhod anang ilang larawan. Kay mas mayo tong buhi gyud. O, pero kay wala naman, simbolo na lang may atong yukbuan. Pero wala tang magtuo nga kanang ilang larawan mao na Dios. Sama sa gihimo ni Josue nga miyukbo siya atubangan sa sudlanan sa kasabutan nga nailarawan si Ruben, no? Josue 7:6, dayon cross reference sa Mateo 25:17-22. Kay katong sudlanan sa kasabutan nga giyukbuan ni Josue, naam to'y larawan si Ruben. Nasa Exodo 25:17-22, no? Josue 7:6, si Josue ni yukbo atubangan sa sudlanan. Unya, naato'y larawan kung basahon na to sa Exodo 25:17-22. Then si Ezekias po gaampo sa Dios gaatuban gahapon sa larawan si Ruben. Nasa Isaias 37:35. Kung ako malimot Isaias, kung dili na sa Isaias 35, Isaias 37. Then bersikulo 14 ngadto 17. Nga si Josue gaampo sa Dios pero gaatubang og mga simbolo sama sa sudlanan sa kasabutan o katong larawan si Ruben, no? Dayon basa po ta sa Salmo 74, Salmo 74:1-9, nga ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Mao na nga kanang moingon sila nga dili na wala gyud mga balaang simbolo, dili na tinuodoy. Kanang moingon nga magsimba sa Dios sa Espiritu. Tinuod man na, Espiritu, ang Diyos dili makita. Then mayon ni sila nga, kung mag-ampo dito sa Diyos, dili wala gitay makita des tubangan. Kay Juan 4:24, magsimba sa Diyos sa Espiritu man, niya ka ng Diyos dili man na makita sa tupa, wala gyud larawan niya nga, wala gyud makita des tubangan. Dili po na mao, dili po na amoy husto o authoritative interpretation. Kay kung mao na, away nakatuman. Ngano man, bisan mga dili Katoliko magsimba diya sa simbahan nila na amay makita na dayong mga ministro diya nga magwalay, di ba? Then kanang bungbong silang simbahan, makita man na, butang man na. So wagi nakatuman kung inanaon pagsabot, no? Kanang but pasabot diha ng Juan 4:24 nga magsimba ta sa Dios sa Espiritu, tinuod man na nga ang Dios dili makita. Pero wala magpasabot nga walay mga balaang simbolo nga makita diya sulod simbahan. No? Basaha ra gud Salmo 74:1-9, daghan pang sita sana pero kana lang Salmo 74:1-9. Kay makbasa gyud ng litra por litra ng ang katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. Giguba lang kunos mga kontra, mga kaaway. Giguba. Na instructions Biblia nga kadtong mga Diyos nga mga larawan gunobon. Pero wala instruction des Biblia nga kanang mga balaang simbolo sa katawhan sa Dios gubon. Pero giguba noon sa mga kaaway. Basahan ko ninyo Salmo 74:1-9. Paras ba na itong mga larawan doon sa Katoliko nga gigubaan ng mga dili Katoliko? Mao na ang example ana naa dia Salmo 74:1-9. Nga ang katawhan sa Dios na ay mga larawan kay naa may mga balaang simbolo. Pero gigudug mo kuno, giguba kuno pinagig at sa og martilyo sa mga kaaway. Na mao man po ni karon sa tong panahon, di ba, na ay mga dili Katoliko ako
ako nilang yunganlan kay tinuod mo pod na ay mga born again kuno. Ya kanang mga balaang simbolo na to ilang gipangguba, di ba? O, wala nila masunod ng Biblia kay dili man maon ang ilang giguba. Ang giingon sa Biblia, ang gubon Dios. Unya kay ang ilang giguba mga balaang simbolo man noon. So nasayop sila na mapareha sila anang nasa Salmo 74 nga giguba kuno sa mga kaaway sa katawhan sa Dios ang ilang mga balaang simbolo. Bantay mo. Pataka-taka tag guba og mga larawan nga dili man day na mga Diyos na larawan sa Katoliko. Wa man gyud tay mabasa sa Biblia nga kanang larawan sa mga ni Maria, larawan sa mga santos, Diyos na. Naabog ko diha sa Biblia. Basahi ko kanang larawan ni San Vicente naabas sa Biblia nga Diyos na. Wala oy. Ang mabasa sa Biblia nga Diyos, larawan ni Baal, Mercure, Diana, Astaroth, Astarte, wagi, San Vicente, Santa Maria, San Antonio, wala oy. Bantay ta, no? Pataka-taka lang guba, no? Para sa lakuda ng announcer sa radyo, media, di ba? Ang announcer sa radyo, dili po, patakag himog balita, no? Inanara po na. Kanang muguba tag mga larawan ribulto tanawon po nato ng larawan diag mao ba na gipagguba das Biblia. Loy. Basahan na Salmo 74:1-9. Ang gubon nga kuan giguba kuno sa mga kaaway ang mga balaang simbolo sa katawhan sa Dios. Bantay ta na. Nya kana pong sa 2 Hari 18:4 nga gisugo sa Dios ang iyang katawhan nga gubon tong larawan sa bitin nga iyang gipahimo. Timan-an biya nato nga ang gapahimo sa larawan sa bitin ang Dios. Nasa Números 21:4-9 ang gasugo ni Moises nga maghimo siya larawan nga tumbaga nga bitin ang gasugo niya Dios. Sa to pa dili di daotan na paghimog larawan kay ang Dios may gasugo ni Moises paghimo atong larawan sa bitin. Pero nasuko ra pod ang Dios ato kay gipaka-Dios mas mga tao. Wa man siya maingon nga himuan ni Moises ning larawan sa bitin aron himuong Dios na ninyo. Wa mag-ingon ang Dios. Igo ra to siya na himuan ng larawan sa bitin Moises kay nihangyo man kanako nga aron dili mga matay tong napaakaag bitin kay gisilutan man ako to sila kay sige magbagulbol. Amo tong gisilutan ako sila gipamaak sila bitin dayon ni nagmulo sila o ilang ingon sila Moises hala kay papart man kas Ginoo kami maulaw man mi mo hangyo niya kay nakasala man mi ikaw po ilang gihimong tigpataliwala si Moises di ba Moises pag-ampo sa Dios nga iyang wagtangon ni mga bitin kay kung magsiginig pamaak mahurot mig kamatay amo nang gihimo nilang tigpataliwala si Moises. Sa ato pa dili day sayop na atong pagtulon ang Katoliko nga ang mga buutang tao o mga santos himo na atong pagtigpataliwala, no? Kay si Moises ilang manghimong tigpataliwala, di ba? Si Moises mo ilang gipaampo sa Dios. Aron moundang to mga bitin og pamaak unsa may gitubag sa Dios. Okay, Moises. Ingon ba ang Dios nga, oy, di ko ana maminaw nimo, Moises kay okay kung magampo ka para nimo pero kanang imong pagampo nako para manas uban. Dili ka kapataliwala, no? Wala mag-ingon ang Diyos, ana. Kana bang pagtulunan sa mga dili Katoliko nga dili kuno kapataliwala ang mga santos? Di man na pagtulunan sa Biblia, no? Klaro diha sa Números 21:4-9 nga pwede kapataliwala ang usa ka man of God. Ngano man kay si Moises mi pataliwala sa mga tao diha. Siya mo'y nangabugar sa Dios sa hangyo sa mga Israelitas. Unya unsa may giingon ni sa Ginoo, Moises pag-undang diha dili ka kapataliwala. Para saan ang gitudlo ba sa mga dili Katoliko? Wala mo ingon ang Dios ana, ningon ang Dios. Sige. Gigrant, gidungog ang pagpataliwala ni Moises, sa mga tao. Ningon ang Dios. Okay, Moises kay kung atong iparaphrase, buutan man ka, di man ko kabalibad nimo. Mo na akong gidungog paghimog larawan ha? Sa bitin nga tumbaga, larawan sa bitin. Kinsa tong mga napaakan, mututok ani, mutanaw ani, dili mamatay. Sa ato pa katong larawan sa bitin, nagsimbolo to sa gahom sa Dios. O nagsimbolo sa presensya sa Dios. Nga naman,
liman ka, paakang kagbitin din mo, igo ra ka mo tan-aw sa larawan, di ka mamatay. Suway ko no be. Suway ko no karon be pagkuan. Papaak og bitin. Then tutuki na. Di ba ka matay? Pero sa kaso ni Moises, giingon ang Dios, paghimog larawan sa bitin, Moises, then katong mututok ani di mamatay. Naghihimog ito ni Moises. Pero kay ang mga tao, pataka-taka magunahon na, ingon man nga, uy, milagro ni, liman ka, di ta mamatay, iligtanaw na to sa larawan, himuon na to ning Diyos. Himo mo nilang Diyos, nganlan pa yung ngalan sa usa ka Diyos. Maunang nasuko ang Diyos, gipaguba rapod. Nana sa 2 Hari 18:4. So, unsa may leksyon na to, ani, dili day daotan ng paghimog larawan kung sakto ang atong paggamit. Dili lang himuong Diyos. Pero kung ipaka-Diyos na, di na namayo, suko ng Diyos, mutong gipaguba itong larawan sa bitin. Nana, 2 Hari 18:4. Ang Katoliko, nabagoy pagtulunan ng Katoliko nga kanang larawan himuong Diyos. Wala, uy. Kisa mang paria nga gatudlo na to nga kanang larawan himuong Diyos. Wala, uy. Mga balaang simbolo ra na. No? Mga tinahor nga tigpaminaw. So, mao na, no? Suswa pag yun tamahuman. Daghan pa. So, atong na explain, katurang pinadayag 22:18-19, no? Nga, ang dili punan diha, kanang gisulat ni Kuan, ni Juan, dili kay tanan, dili takapuno, no? Dayon, ako na lang idritso katong basahon unta na akong teksto nga, si Kristo dili supak anang paglambo sa pagsabot. Bisan pagpunan na to ng mga debosyon na to, pwede na. Kay naay masabot diya sa Juan 14:12. Sa Juan 14:12 naingon si Kristo diya nga kinsa tong buot nga mahimong akong tinun-an, magbuhat sa akong gibuhat ug magbuhat siya labaw pa niini. Tanawa? Kung si Kristo supak anang pagpalabaw, nganong gasulti man siya anang pagpalabaw. Ingon siya nga, kinsa tong buot mo sunod nako sa tupa, kinsa tong buot mahimong Kristiyano, magbuhat sa akong gibuhat. Sa man ang gibuhat ni Kristo, kanang pagka-obedient sa amahan. Pagka masinulundon, dili masupakon. Magbuhat sa akong gibuhat, o magbuhat siya, labaw pa niini. Anong pwede man na mo palabaw? Kaya ang iyang mga disipulo, ang mga apostol, gitagaan ko niya gahom sa pagdili og pagtugot. Niya kay ang mga obispo may nakasunod silang katungdanan. Sa ato pa, kini mga obispo na to, og moingon gani, Katu si San Kuan, Pio, buutan man to, ato tong pasidunggan, himuon na to tong example. Naaprubahan na sa langit. Wala na ko igong panahon. So, padayon ta, no? Ato ning tagsa-tagsaon to mga tekstong gigawi nila nga, dili maayo pagkasabot, no? Para nga, dili na ta mauwat anang mga pagtulunan nga makapasaag na to, makapabahin-bahin. Okay, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, uban sa atong mga kadagkuan sa atong simbahan, no, sa atong obispo diri sa Dipolog. Okay, kining ubos ninyong alagad, no, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa atong mga amigo sa technical side, Danny Luod og Tax Ilumba. Okay, hangtod sunod Domingo pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.